kumari na kumaritis. Wala man lagi ko kakita nimo. Nga nanong og chismis sa ato mga silingan. Di ba? Active man ta kakanunay anang buhata. Nipahuway palagi ko, pre. Magsige naman lang gudog sakit ang akong Samot na ning dapit sa kong agtang. Maujud niya magunang sakit. Di kaya nga sinyalis na namare? Sinyalis? Sa unsa man po na, pre? Basigsay na ba nga tugkan kag sungay? Pagtarong diha, pre, ha? Basig imod-mud ko na imo naong lon, nga murag yawa. Ay, Nak, naamalagi kay 100. O lagi nay, naa. Asa man ka, anak? Dito sa danay, ako nakitaan. Aw, maayo hinoon, kaya ato na ipalit og buwan. Di ko nay, uy. Ipalit man ko na ako ng yuyo. Makaon ba din na, yoyo? Unya, kanambuad. Mutuyok day na. Aw, mutuyok sa imong panag-aw, ug dito ka pakanaon. Ay, Oy, Mads. Nausap na dahil mong pangan? Kinsa ba ingon ba? Ay, ang ato kung mga silingan. Ay, ampo, tanan nila. Hitachi naman kuno karon. Unsa ba hitachi ba? Ay, Hitachi good. Karabang, himantayon, tabian, chismosa. Pagtarong pa sa? Basig mo balhin na inunang imo nauron sa lubot. Ay, Ambot ani Jinoy? Di man jud ko makasabot sa kong gibati kung makakita ko nimo. Kaya nga naman di ay. Mura man gud kog mabuang si mong kagwapa. Hala, kuya ra ba nagmaway mapasagdan? Unya, unsa may buhaton ako ani? Aw, minta sa'yo pa. Padala na sa mental. Ay, Ga, guwapa ba ko? Aw, oh good. Lain pud kay mo ingon kong gwapo, nga babae man ka. Kapilosopo ko di mo mudag tubag, oy. Ay pagsurang-surang diha ha. Kay mura ra ba ko kahilantanon? Aw, ina mo murag tambal. Aram mura pagkagbayo. Ay, Kining kap. Muriglamo jud ko sa iyo da ngayong gihatag nako. Kay nga no man. Kay di naman jud makaturunganon, oy. Big naman jud ning inyo. Ay nga no bang pihig-pihig man nga giangay man mo. Unsa ko'y gaangay kap? Ngangi mong gihatag sa musilingan, baka samantalang sa mua manokra. Ay unsa bay na ana nga pareha ra man ang noodles. Ay, Hi miss, pwede bang manguyab? Kuan, pwede raman kaayo. Wow, tinuod ka? Oo, pero kinahanglan jud nga matuman kag usa ka kondisyon. Unsa man na? Sugton ta ka, pero kinahanglang dawat nimo kung unsa ko. Oy Mari, ni ana man pud lagi ka. Time para good. Naunsa ka man? Mura kog nalipong, pre. Uy, basig resulta na ha? Basta, lain jud ang akong gibati, pre. Mura kog gibati og kaluya. Wa ka nabuntis atong gibuhat Mare? Baguhay lang ko nagpiti, pre. Og niga ang resulta. Kun mao ngano makana? Ingon ani jud ang akong bation, pre. Kung way ikadunol na ako ang imong kumpare. Ha? Mao bitaw nga ni ako. Kay basig mo dunol ka. Ay, Day, dali ba? Nakoy-gingan nimo. Mas kusgan ko din yung mga lalaki sa. Ano naman? Kay ang mga lalaki manusok man. Troy, Lagi. paskusgan yung mga babae. Mga ano? Ang inyuhan, inyong sulod, buhi. Ano yung nagpagawas, unsa man? Patay. ay, Hello, ga. Ga? Ah, Sorry ha. time para god nga na nagsuri ka man. Nakasawa mong ko ga. Ha? Wadyo to na ko tuyo ah. Kay nga naman di ay. Unsa may sani mo? Nakahawk lagi kog bae diha sa inyo ga. Unsa? Pero akong giundangan kay baho man kay baba. Aw di ay? Ngiga no? Wa na di ka makamatngon nga ako to? Ay,